unang-una sa mga Patay ang usa ka negosyante human gipusil samtang natulog sulod mismo sa iyang panimalay. Patay ni hadadayon ang usa ka babae samtang naangol ang bana ni inik og ilahang anak nga lalaki human gipusil sulod mismo sa ilahang panimalay. Libuan nga mga pamilya ang apektado og 8 ka tawo ang natala nga na-missing sa nasinating pagbaha. Uban ka miyembro sa rebeldeng grupo ang napatay human sa gipakusgang operasyong militar. patas ang komentaryo. Maanad na lang ba ang mga tao sa mga baha o kinahanglan pa nga pugso ng gobyerno sa pagtrabaho nini? Makalingaw ang mga drama, programa ug musika. Wala lang kunta magkasugat pag-usapang atong mga dan. Ug kinasing-kasing ang serbisyo publiko. Ako si Danilo Pama. Sa akong nakita, mo apil gid mo ani nga kalihukan kita kay katabang dili lang sa inyo kundi ang mabili nato sa atong mga pamilya. Diyos atong alagaran, minaagi sinuray nga pagserbisyo sa iyang mga katawhan. Ang pinakamasaligan. Broadcasting from the South Summer capital of the Philippines, the city in the forest of the South, Malaybalay City, Bukidnon. Kini ang 90.5 Wonder Radio. Natapos na usab ang madagayaon ug puno sa kadasig nga adlaw. Panahon na nga mamahuway kita kung diin uban sa grasya sa Dios. Mubangon kita nga baskog ug puno sa paglaom sa umaabot nga mga adlaw. Salamat o Dios sa imong dako nga gugma alang nga kanamo. Wala nimo kami pasagdi sa tibok adlaw namong gimbuhaton, bugat man o dili. Pasilua kami sa among mga kalapasan ug tudloi kami makapadayon sa among tinguha nga moserbisyo sa tanan nga walay gipangayong balos. Hikapa ang mga balatian sa mga nag-antos, gumikan sa wala damang kahigayunan ug patagamtama sa tinuod nga kalipay ang mga nagbangutan. Hinaot nga bubuan mo kami sa timus mong gugma ug di mapugnang panalangin. Samtang kami nagtinabangay ug nagkahiusa para sa kaayuhan sa nasud. Isip imong katawhan. Kini ang 90.5 Wonder Radio Malaybalay is now signing off. Magiliw, kaya sa silang